Yeah, snowstorm dito ngayon, guys. Here we go. I'm walking. Yan. Good morning, everyone. Yan, here we go. Mao niyang mahitabo pag snowstorm. Puno og snow. Amo ang maglisod og dagan ang mga sakyanan diring dapita. Look at this. Ikutas ko, guys. Dito ta maagi sa highway, guys. Lalang ko'y paliton. Yan. Yeah. Yan, dili ko siya kaagi, guys, no. Maglisod yun taan eh. Wala pa nila nakabkab ang snow. Magkuha ko sa kumas, guys. Anyway, ako lang man isa diri, so walay ko ano. Kuha tas tong mask. Kaya hastang kuha na lisura. Yan, stay safe, guys. Yan. The snow. Pangit kaya ang weather, guys. Sobrang pangit sa weather. Kaya, yan. Muna mo agian. Ang sakyanan dito. Maglisod nag-agi, guys, pag kuan. Maglisod og-agi ang sakyanan pag taas kaya ang snow. Yan. Yan. Ganyan siya. Dili kay siya tugnaw, pero gabuhos ang snow. Para ang tibkab-kab, guys. Yan. Dito na, guys, no. Padulong na ang tibkab-kab o snow. Tingnan. Tanawa, oh. There we go. We're going that side, guys. Yeah. Yan. Yan. One bus. Langoy sila sa snow, guys. Langoy na sila. Yan. Mao ni ang Canada, guys. So, if plano ninyong wani mo sa Canada, make sure na andam inyong lawas. Ang emotionally, physically, and mentally. Kaya lisod kayo siya mag-adjust, guys. Yan, ganyan siya. Yan. Lisod at first, like first year ninyo. Yan. Yan. Masakyanan, guys, puno. Yan. Yan, snowstorm siya, guys. And then, yan. Yan. Di ba kita, no? It's all white. It's all about white. So, pangit ang weather. Everything still under control, but yan. Ang bus, guys, so hinay na kayo siya magdaagan tungod sa snow. Mutagirin ko na siya usahay. Yan. Yan, welcome po, guys. Yan. There we go. Yan, puro siya, guys. A snowstorm here in Canada. Today is Monday. Ang tikalot na, guys. Kaya kung dili nila kanduson, dili nila kuanon, bulduson ang snow, maglisod og dagan ang mga sakyanan. So they need to do that.
Yan. Paano siya guys, no? Wait ha. Magsuot ko sa akong gloves. Gadapag na si Inday. Wala gyud siya nagsuot sa gloves. Feeling ko an. Unya, tiyo-tiyo na ni mo tuskig na. Yan. Wait ha. I have to wear my gloves first. Yan. Wait, tanaw na ko kung na'y nagsunod. Wala. Ako na dahil galakaw. Wait. Yan. I already wear the first glove and then the second one. While walking, guys. While walking, and ato bangon ang storm sa atong kinabuhi, diba? So, diri sa Canada, guys, need yun siya nga naa kay sakyanan. Yan. It is very important nga naa kay sakyanan sama ana, sama ato, nga di nakalarga o kay na-stuck na sa snow. Yan. Ganyan siya. Yan. Yan. This is right now what's happening to Canada, guys. It's snowstorm. Monday. It is Monday, but snowstorm. Yesterday, guys, clear ang panahon, but super cold siya. Yan. Super cold. Wala kayo makita halos guys, no? Sa ubang province, guys, di gini mo makita. So, I'm lucky a little bit. Kaya na ako diri sa area na medyo okay. Pero lisod kayo lakaw, guys. Tanawa. Lisod kayo siya lakpon. Yan. Yan. It is snowstorm. It's a good exercise also, guys, no? Kay ang snow, kay imong lakpon, hastang wala pa man siya gikandusan ang mga kilid. Giuna pa ang mga highway or mga dagkong adalan. So next ani, kanduso nila ang mga kuan. Yan. And lisod kay guys kung wala kay sakyanan diri. I think this is, hindi ko nagkamali, pila ka cm na yung snow ani. Sukad pa man gabi. Yan. The snowstorm in Canada. Yan. Hasta kutasa, guys. Yan, maliko ta diri kay mo adto ko sa na koy adtuon sa Pikas Calle. So, maliko ta diri. Oh my God. Tanawa ang kekuan sa snow, guys. Kabagaon. Yan, here we go. Yan. Akong tiil is, akong boots is, kuha na siya. Malubong. Yan. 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 Yan, wala pa nag-agi diri, guys. So minito si ako lang ang naglakaw karong adlaw. Ako lang naglakaw, guys, ha. So tupong sa ako ang boots ang ako ang yan, wala na akong boots. Nawala na siya. Yan. Laban lang, guys, laban sa buhay sa Canada. Oh, pag mga mo sa Canada, make sure na yung resistensya taas. Dili mo masakiton. Kaya sa weather pa lang daan, hasta nang paita. Ayan. Diba? Unsa paghawa na ilang sakyanan karon, oh, wala na. Unsa paghawa na karon, nalubong na. Diba? Yan. Yan. Here we go. Yan. Igawas ako sipon, guys. No, diri sa Canada, guys, normal ang sipunon ka. Yan.
Unsa ka taas ang snow. Unsa ka taas ang snow. Diba? Yan. A blissful Monday everyone. Yan. Diri, ang agianan is kuan po siya, taas kayo siya. So, may nito siya, wala pa yung agi. Na ako'y kaatbang guys. Oh. Dito sila ni agi sa sakyanan. Agianan sa sakyanan, kay dili kay lubong. Diri sa akong giagian, lubong. Yan, here we go. Are you okay? There we go. Yan, dili day dapat mo agi. Kung asa tong sakyanan ni agi, dito ka agi kay para imuhang nakaisubayan. Yan. Yan guys. Grabe ka taas ang snow guys. Yan. This is about Canada guys. So, ano pa ako masulti no? Wala ta kay gikutas. So pag wani mo sa Canada, ang inyong physical make sure na fit kay inyong healthy mo emotionally, physically, especially physically guys. So sama na ako na nag-start diri sa Canada. Hangtod karon guys is wala ko'y car. So more on walking ko, more on yeah. Diba? Salom sakyanan. Salom sakyanan. Uy. Oh. Dili tagi. Yeah, oh, yan. Here we go. Yan ang panghitabo karon sa Canada. Pasta. Snow. Ah, diba? Dito tagi pikas guys kay malubong kita dali guys. Tarawa guys. Once again guys, ako ang kuan is lubong. Yan. Mawala na siya guys. Yan. Yan. So, wala akong nikuha car. Kaya akong gipuyan guys is na ako sa city. So, dili kay siya needed kaya accessible man siya sa tanan like train, like buses. So, di kayo ko mag-worry. Karon lang is nagbaklay ko kay na ko adto ni speakers. So medyo layo siya guys. Pero since dili man siya tugnaw kaayo, even though ani ang sitwasyon, dili siya tugnaw. Pero nindot kay siya. Nindot man siya. Tugnaw siya pero dili jud kayo nga worst no na press gahapon na ma-frozen ka. Diba? Manay. Oh. This is Canada guys. Nagtinumbahay sila guys. Tara manidula sila guys, mga bata na sa gawas. Di ba happy? Yung anak diri maskin snow happy. Yan, kinandusay sila guys. Yan. Kinandusay sila. Tinabangay magpamilya. That's part of family. Unsa po di ba? Ang mga Pilipino magtinabangay gud na maski sa bahitabo. Yan. Okay, thank you guys. Thank you sa pag-uban ka na ako. Thank you so much. Basta nana akong tigbuldos guys. Padaplinta guys. Nana akong tigbuldos. Yan. Yan, here we go. He's coming. He's coming to rescue us. Yan. Yan. Balik ko guys kay lisod. Balik ko kay lisod kay agian diri. Samantalang dito agianan sa sakyanan dali. Oh my gosh. Yeah. Thank you Lord. Thank you for protection. So mas kinalisod ang kinabuhi sa Canada guys, at least we can survive, no? Whatever it takes guys, we need to survive para sa pamilya nato sa Pilipinas. And then para sa atong kagalingon and future sa atong mga anak, diba? Yan, a blissful Monday everyone. Yan. Good afternoon. Hindi pa, good morning pa diri guys. Morning pa diri. Yeah. We're going all the way to highway and then
Dili gid ako agyanan guys, nalang ko anhiyon diri kay nakoy paliton. And then ako agyanan doon na jud kayo akong place. Like 3 minutes walk from train station. So medyo okay lang. So kini diri guys, gituyo lang nako para nalang ko ma-upload. Yan, here we go. And this is ano siya guys. School ni siya, school. Yan, that was one of the school dito sa kuana mo. Then dito sa Pikas kanang dito sa kanto karon eskwelahan and simbahan siya guys. Yan. Mao ni regular type nga mga balay sa Canada guys. Yung ana siya. Pero naapay mga dagko na guys. Like if you are rich, syempre, dako ang iyong balay. If you are in the middle, edi nalanta sa kilid-kilid. Pero na ang Canada guys, naapoy homeless ha. Daghan kay homeless diri guys. Yan. Daghan kay homeless. Madto ka sa kuan sa mga downtown. Yeah. Daghan kay siya homeless dito. Na siya mga train station. Homeless. Yan. Yan. Nan ako sa kanto. So, magpababa na pud ko. Yan. Kini mga balay pa siya guys. Yan. Yan. Here we go. Oops. Dito Pikas. Lisod ka siya baklayan. Kaya dapat kini nakandos na ni siya, pero since early in the morning pa dere, wala gyud siya nakandos. Kita na lang mo kandos guys. Kaya ginauna man gud nila ang highway. Pag ingani gani guys na siya snowstorm. Ginauna siya ang highway. Oh, di ba? Bata naghaki na oh. Yan. Hello baby. Good morning. Nag-enjoy siya sa snowstorm, di ba? Yan, highway na ko. Mao na niya ako adtuon diri dapit. Mamalit ko harina, o di ba? Yan. Oh my gosh. Yan. Unsa kataas ang snow guys, o tanawa. Ingana siya kataas. Ingana siya kataas. Yan. Na siya kataas. Na. Kung kadalasan diri guys sa mga balay nasa na sariling pang bulldoze. Pero naapoy they are under company sama ani. Bulldoze siya sa iya. Yan. Tuiri ka siya iya. Okay, wait ha. Yan. Agita, iya tangi pa agit. Thank you. Yan. Diba? Mambuldusay na siya guys. Nakikuan pa. Building mango nila ha. So, siguro pa. Ano siya. Yan. Yeah, eskwelahan na siya dia guys. Eskwelahan. Morning! Yeah. Yan guys. So, we're get ready. So, ang kuan ani siya guys. Napay worst ani no. So, gina-expect na mo like until February. Yeah. Pina February bundak pa ni siyang tamain guys until ano na lang siya. Until mawala siya by March, April. So, magiging spring na siya. Spring. The next spring guys is summer, and then autumn, and then winter again. So ang Canada guys has a 4 season: winter, spring, summer, and nawala na ko, and ano sa to? Spring, winter, spring, summer, and autumn. Mao din siya guys. Diba? Nana ko diri guys. Mamalit lang ko og. Yan. Mamalit ko diri og. Kuan lang siya guys. Malapaw ta gamay. Wala palit ko og harina. O diba? Ito harina. Okay, bye. There we go. A blessed Monday everyone.